Pangitaon ako to si Bibi. Ito ora si Bibi. Kailangan ako ni sugaton para makuha nako ang iyang pagka-single mom. Bibi, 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 dali lang. Bi. Oh, anong nagukod-gukod man ka sa kuha? Alangan dili ko mahimutang lagi sa imuha, no. Sige ka gunahon ano ni tagan man taon kagahapon, oy. Alangan mahadlok man ko sa imong alho nga perting dako ah. Ha? Nganong mahadlok man taon ka sa kuwang alho, bi? Nga wala pa man gani ka katilaw sa kong alho nya mahadlok ta dayon ka? Wa pa ka kita gani unsa ka dak-a? Ah, basta dili ko oy, ingon mangud ka nga dako kay nang imong alho. Naunsa man taon na siya, oy, ayaw kahadlok sa kuang alho. Kay kani akong alho normal size ra man in taon ni. Ah, di ko oy, basig makuyapan pa lang ko paghandos nimo sa imong alho. Naunsa man taon ka, oy, nga dili lagi ka maunsa ani sa akong alho kay ka akong alho. Ako ra man inahinayon paghandos. Naunsa man taon kay pero tan-aw nimo para sa kuha. Naunta ko'y chance. Naa unta, sugto na unta tikaw nya ingon man ka nga dako na imong alho. Ay sus, ay wala kay angay ikabala. Kay lamang gani ka no kay single mom ka. Di ba mao man ay ampay sa mga babae ka ng dagkog alho? Ah, wala oy, dili oy, kay ang akong naagian kay mga gagmay man to. Ha? Mga gagmay ang naagian ni mga alho? Naunsa man taon na oy. Pertingin gamaya dili ka malingaw ana makabitin man ang kanang mga gagmay og alho. Diri ka sa kuha. Perting dako na kog alho, di jud ka magmahay sa kuha bi ba ug ako ang imong pilion. Unsa man, dalhon na lang ti ka dito sa balay para makakita mo ka sa akong alho ug unsa ka dak-a? Ha? Dalhon ko nimo sa inyong balay, Kardong. Unsa man ta didto? Ah, basta uban lang sa kuha para makakita po ka sa kuha sa muang balay na mo baron makaingon jud ka nga single jud ko, wala jud ko'y asawa. Unsa man, muban ka, ilaag lang ti ka dito sa kuang balay nako para makakita ka ba nga ako ra may isa dito, wala ko'y kauban. Sige daw, adto daw ta. Muban ka sa kuha? Oh. Ako kana akong ginapangita noon sa man taon ka. Eh, kalma lang, ayaw nagkakulba. Tara, adto ta dito sa akong balay. Naabot na gyud tabi, mao na ni akong balay, be. Ha? Sure ka mo na imong balay? Oh, mao na ni akong balay. Sure ka isa ikaw ra isa diri ah? Ako ra isa diri, abi. Mo gani no nga gidala ti ka diri ano kay ako ra isa no para makita nimo nga wa ko'y kauban diri, nag-inusara ra in taon ko. Mao gani no nga dili ko gusto nga maulitawong guwang ko, gusto na ko nga na ako'y kauban sa kuang kinabuhi nako. Mao na ni karon nga ikaw akong nadala diri ah. Ang imong mama ug papa di ay asa man? Aw, ang akong mama ug papa, layo kay to sila. Ang ako naglahi in taon ko bido kay gusto na ako nga magsulo ko nga na ako'y makauban nga babae nga sama nimo kagwapa. Unya wala ka nahadlok diri. Ikaw ra isa. Nganong mahadlok man in taon ko? Uy, mahadlok ra siguro ko og imuha kong biyaan diri ah. Ha? Unya Kardong, pila naman ka babae ang gidala nimo diring balaya? Ay sus! Ikaw palang in taon, special gani kay kano sa kuha no kay ikaw palang in taon nadala nako diri sa kuang balay nga babae, wala ni lain gyud. Ha? Sure ka, Kardong, basig giilad na pud ko nimo ba? Wala lagi ti kagiilad, binon sa man taon ka, uy. Kagwapa nimo nya ilaron ti ka, dili ko mangingilad. Naon sa man taon ka, uy, nga labi na sa kuang babae nga ginapangita nga dako kay ko gusto. Sus, di gid nako na kaya ilaron in taon. Mo gani no nga happy kay ko karon ba nga niuban ka diri sa kuha. Ha? Nganong happy man ka nga wala pa man ti ka gisugot? Ay okay ra sa kuha, uy, nga wala ko nimo gisugot. Niuban man ka diri sa kuang balay, but pasabot ana. Nakagusto ka sa kuha? Niuban ra man ko kay ingon man ka mutan-aw sa inyong balay. O mao gani no. Unsa pa man day buhaton di ay nga niuban naman ka. Subot pasabot gusto di ay ka magpabagdok sa kuang alhong dako. Ah, bahala ka diha. Noon sa man taon na siya, uy. Walay lain makakita diri, walay mga silingan, kita ra in taon duha. Sure ka? Dili jud ka magmahay sa kuwang alho, may na lang ba nga maka-experience pud ka sa kuwang alho nga murag naong og bao. Ah, mag-sure oy. Diri tang dapita, biyo. Ha? Bakante kay na ako ang area. Ha? Ingon ka balay, pugon man lagi ni. Ay sus, ay nagdaghang pangutana di ha. Ah, dili ko oy, ngit-ngit man diha, mahadlok ko. Naunsa man taon na si Bibi, uy, ayaw kahadlok. Single mom, mahadlok, dili angay na kahadlukan. Sige na, tara na, sulod na ba? Magunsa man ta diha, nga ngit-ngit man diha. Ay, unsa pa man diha itong buhaton diha sa sulod? Eh di, mubagdok ko sa imuhang alho. Ha? Mabagdok ka? Ingon ka ganina, mutan-aw lang. Ay sus, ay nagkuan di ay patik-atik pakipot jud ka ba? Kabalo jud ko, ay ilong pa lang nimo, nagnilis-ngag na. Di ko oy, bahala ka diha. Muli na lang ko. Sige na, kaysa lang gud ay sa uli. Noon sa man ang taon ka, oy, di ka maluoy sa ko ah. Musugot di ka nga. Maulit akong guwang na lang yung taon ko. Makulbaan mo ko sa imong alho, Kardong, oy. Ayaw ka kulba sa ako ang alho. Sige na ba? Kaysa lang good. Sige, basta hinay-hinaya lang ha. Aw ka na, inay-inayon lang gani no. Dili man na, ay kabala ka, dili lagi na ko diretso. Unsa pa itong gilat diri ade ay. Tara na. Jackpot to kay si Kardong karon bay. Na-enjoy gid ang ako ang pagkaulitaw. Tama na, Kardong. Mugawas na ko. Asa man ito ko pagay kuno magandos? Ah, di na ko oy. Tanda ko man di kayo na imo ha. Muli na ko eh. Still na yung bayhana in taon, uy. Be, balik sa diri abi mo pagani ko na human. Paitan ni style na ni, uy. Pati single ma'am, mo surrender pa sa kong alo. Perti jud ang dakuan akong alo. Hala, Glasgow. Naaman di ko'y asawa, no? Duha ka buok akong nabuntisan. Hala, untag dili mo turok ang ako ang gitanom nga lakatan kay bibi. Impas jud ko og moturok to. Tulo na sila nang nabuntis. Glasgow boy, ngano man in taon to. Kalimot ko na, sipyat ko na. Nasubrahan man ko sa kalamay. Iba na, kalimot yun ko.